Oh, swerte mo na. Swerte mo na. Ayan. Nara sa kalbakan, hotang ko sila kudo. Ay, gasolina. Apa lang? Ay, ginuyo lang. Pahulang dayon katulad po yung kinabuhi nga tugob sa pagtuo.
Panalangini kining lubnganan ug ipadala ang imong anghel aron magbantay niini. Pasayloa mga sala sa among igsoon kansang lawas among ilubong dinhi. Dawato siya kana kanimo ug uban sa imong mga santos. Maglipay unta siya dinha kanimo sa kanunay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magampo kita alang sa atong igsoong namatay ngadto sa Dios ang Amahan sa kaluoy. Tungod sa imong kahayo pasayloa sa siya mga sala o atong tubag, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Hinumdumi ang mga mayong buhat ngayang nahimo diha sa pagtuo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Dawata siya Ginoo nga mahinangkon nga nasa kinabuhing dayon. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Magampo kita lang sa mga nagsubo tungod sa kamatayon sa atong igsoon, upaya sila sa ilang Ginoo, dungga ang among pangamuyo. una sa imong gugma ang kawang kamingaw sa ilang mga kasing-kasing. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Dugang yang ilang pagtuo, liguna ang ilang paglaom. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Magampo kita lang sa itong kaugalingon, din atong pagpanaw sa kinabuhi. Ligo na kami o gimuha kami matangnayon sa mga paghalagat kanimo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Una nga mong kasing-kasing sa paglaom na madalat na mo ang kinabuhing dayon. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Magampo kita. Ginoong Hesukristo, pinaagi sa tulo ka adlaw nga naghigda ka dito sa lubnganan. Imong gihimong balaan ang mga lubnganan sa tanang nagatuo kanimo. O bisan pa ang ilang mga lawas naghigda sa yuta, nagsalig sila nga sama kanimo mabanhaw ra gihapon sila. Dinhi ning lubnganan atagi og malinaong pahulay ang among igsuon. Hangtod ni adtong adlaw kanus-a ikaw ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Mubanhaw kanimo nga mahimayaon. Ni adtong adlaw makakita unta siya sa kahayag sa imong atubangan. Ginoong Hesus, diha sa gingharian, diin nagpuyo ka hangtod sa kaangturan. Amen. Amen. Sanglit na makagagaw nga Diyos bitawag sa atong igsuon gikan ning kinabuhi ngadto sa iyang kaugalingon itugyan nato ang iyang lawas ngadto sa yuta dinhi diin siya gikan si Kristo mo ang unang labanhaw gikan sa mga minatay ug sayod kita ngayang banhawon ang atong may kamatayong lawas aron mahisama sa iyaha nga walay kamatayon didto sa himaya. Itugyan nato ang atong igsoon ngadto sa iyang kalinaw ug banhawon unta ang iyang lawas unya sa katapusang adlaw. O Ginoo, ang imong adlaw walay katapusan. Ang imong kaluoy way kintuban. Tabangi kami paginundong, nga mubura ang kinabuhi, ug nga ikaw lamang ang nasayod sa adlaw sa among kamatayon. Tudloon ang taog nimo, tudloon ang pagkami sa imong espiritu nga balaan, pagpuyog kinabuhi diya sa kasantos ug kamatarong. Sa tanan namong mga adlaw unya human kami magalagad kanimo dinis sa pagpanag-uban sa imong katawan o pagtuo nga ligon, paglaom nga makahupay o gugma nga hingpit alang sa tanan. Malipayon unta kaming moabot didto sa imong gingharian. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon kaniya o Ginoo og imong kahayag mudada unta kaniya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang iyang kalag ug mga kalag sa atong mga matuohong nangamatay pinaagi sa kaloy sa Dios makapahulay nga malinawon. Amen. Mga igsoon na atong tinudpilan atong mansalangit busa atong sangpiton atong mahan pinaagi sa iyang pulong nga iyang gitudlo kanato. Kitang tanan. Amahan namo ang nasa langit, pagdayon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong angkot, hindi sa yuta ayon sa langit. Ang tanan mo sa pagkatao at pagkatao karunundawa. Sa saylo kami sa mga sala. Ingulo ka saylo kami sa kasalanan mo. Bibili mo kami ito yan sa panahon ng luwa sa kami sa kautaan. Amen.
Maghimaya ka Maria, grasya mo. Wala ikaw sa babae at anak, mapapasalamat ko sa siya ng Jesus. Salamat Maria, sa Diyos, singap kong kami sala, karoon sa oras sa amoy kamatayan. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Ngayon, sunugan ka din siya sa mga katuwigan ng talaan. Amen. Salat samahan sa anak Espiritu Santo. Amen. Amen. Sa imong mga kamot ang mahal, amo karong igsoon itugyan. Lawata siya sa paraiso, malaon kami o Ginoo. Sa imong ayuma, sa imong ipakita, sa buhi ba siya, ligo na kami sa pagod, Diyos sa kami, o Ginoo. Ito boy. Bawat tao. Bawat tao